Nasubay na sa Land Transportation Office Region 7 ang transaksyon sa mga sakyanan nga adunay managsamang plate number samtang patong-patong nga mga kaso sa giingong anomalya sa motorcycle registration ang gisangat sa LTO batok sa 7 ka mga distributors. Ani ang report. Nagpaabot pa ang Land Transportation Office LTO-7 sa transmittal gikan sa Highway Patrol Group sanglit mauman kini ang nakasakop sa kambal plaka sa duruha ka masakyanan. Hinuon isusi na ang LTO mahitungod nini ug nakakuha na sila og kasayuran kalabot sa transaksyon sa masakyanan. Nailhan usab nila ang naghupot sa tinuod nga plaka ug si kinsang plaka ang clone. Niadtong nakalabayng semana gipatawag sa HPG ang duha ka mga nakapalit og susamang sakyanan nga dunay susamang plate number. Wala pa may formal complaint sa amo ang side nga na lodge, no? So we have no jurisdiction over that case. But I think ang HPG is also nagtrabaho na pud ana puntuha. But sa among parte, amo na andam-daan ang record file sa sakyanan. Samtang giawhag ni LTO-7 Director Victor Kaindik ang katawhan nga magmatngon kung mopalit og mga sakyanan ilabi na kadtong dili mga brand new. Makig-alayon sila sa proseso sa HPG ug ang pag-subscribe usab sa mga tao sa Private Motor Vehicle Inspection System. Dito pa lang pagsud sa PMBIC, mahibaw-an na nimo ang sakyanan ug lehitimo ba og dili ang iyahang information. Sa pikas bahin gibutyag sa LTO Chief ang giingong mga anomalya sa mga motorcycle distributors kinsa napakya sa pagparehistro sa prescribed period. 13 ka mga kaso ang unang naduso ngadto sa Piskalya batok sa 7 ka mga distributors nga wa una nganli sa LTO. Sumani ka indik nga doon na pa'y 200 ka mga kaso ang ilang giliho karon ug ang ilang gibuhat maoy 11 lakang nga nahitabo sa nason. Ang sa Motorcycle Crime Prevention Act gipahugtan pa gyud. Kay ang giingon, ang motor tulo sa 5 ka adlaw kinahanglan marehistro kung niilis ang posesyon sa motor. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.